tao ka na ginatawag na bato. Mhm. So kaning bato is kung sa gini siya bato gini siya. No? Pero literal nga bato, Dok. Literal siya na bato. Ang cause ani depende asa na country, no. Nagan na magunay kasi klase man gud siya. Yes. Pero basically ang idea diya is ang kanang nag-add to man gud is natay ginatawag ng mga let's say cholesterol, bile salts, mga inana. Tapos kani kung ma-imagine ninyo kanang kintay mo maghigop bitaw mo sabaw na mantikaon, di ba mag-forma nagkana murag sibo? Yes. No kana mga micelle nung ginatawag, no. So murag inanagyan po ng prinsipyo diya. Imbis na ma-absorb or mag-solubilize siya, may manggahi na siya dito. Tapos magtapok-tapok, may muna siya later on in time. Muna ko na siya, may muna siyang bato na yun. Tapos, pero ang bato per se, hindi man siya yung usahay kung kintahim ang bato, kitahi kani ang bato, no? Yes. Nadia ang bato, nadia tong sa sulod sa gallbladder. Tapos usually ana is mukaon ug mantikaon ang tao, mo contract ning gallbladder. Pag maipit tong bato, pag maigo tong bato, diya na mo na tong mabati sa pasyente na yun. Sakit. Man ang pinaka-common na usual symptoms na tungod sa bato sample. Other symptoms, Doc, gawas ni adto like mag fever, naboy mga anak, Doc? Kanang uban kanang maabot nag fever or kanang inunin mo magyelo, Yes. no? Na yung mga lain but pasabutan na it's pwede katong bato is na siya niipit na tubo. Pwede kay nga pag let's say nagkalintura sila, dagang kayo una-unaon kailangan nimo i-resuscitate pa, stabilize, antibiotic, tapos di nimo basta-basta maoperahan dayon kay kailangan pa nimo make sure na okay ang lang heart, ang lungs na makaya nila ang surgery. Tapos bisan pa nimo successful ang surgery, afterwards kailan pa nimo sila gyapon bantayon nun pag nana sila sa ward ba or sa ICU ba, no? Kay dili pa sa butong pa ng opera, okay na. Kailangan gyapon bantayon nun padayon ng antibiotic, mga IV fluid nila. Tama day, Doc, no? Heart lungs nila, make sure na to na okay sila after surgery. Oo, tama day, Doc, no, kanang
operahan. So before ta mo adto dito sa surgery, Dok, ang katong pangutana nga musamot pa day kadako, Dok, ang katong bato? Nay possible na mudako pa na siya. Napoy possible na ano lang yung size lang, stable lang siya. Pero actually mo to sa yung isa ka misconception na adok magpa-opera lang ako pag mudako na. Actually dili magud ka to ang basihan na to. Yes. Na-mention ako ganina, usay mas hadlok pa gani ang gamay. Kaya usay ka ng gamay, kung dako magud kitay ka nitong pouch. Tapos gamay tubo diha, kitay dako siya, less chances na mo lusot siya dito sa tubo, di ba? Yes. Pero kung gamay siya, pwede siya mo lusot dito sa tubo na to. Pag lusutan na niya, pwede na siya mabara dito sa bigger tubo. Mo na to uban mabutog pag magkayelo ba? Yes, fever. No? Fever basig later siguro. No? Ang bato pod, ang hadlok naman ng dako na bato is kung mulag siya dito sa tubo. Doon siya kalusot, pwede siya ma-stack up dito. Kana yaya po kaya na siya. Okay, na-stack up na siya dito sa neck niya, no? So, pag mo contract na, kana sakit na kaya na siya. Yes, Dok. Unsa ba ni siya kadelikado kay gusto na to masayod ang ato ang netizens, ang ato ang mga kasama kung makamatay ba daw ning sakit sa abdo, Dok? In general, ang ginasisutan na to karon is katong bato man, no? Yes. Bato. Kay kana man ang pinaka-common. Ang bato per se is dili man siya makamatay. Again, kung asymptomatic ang pasyente, actually pwede siya dili ilabtan. When siya asymptomatic, walay pain, walay anything inana, pwede siya dili ilabtan. Pero pag magkaroon na siya pain, siguro ka na maguna-una na ta basig kailangan natay buhaton. No? Kay may tendency magbalik-balik ng pain eh. Usay mangutan sa doc, unsa may pwede buhaton para mawala ang pain aside sa pain reliever. Iwasan ni mo kaon ng tambok. Agoy. Para di mo sa. Pero siyempre Likay naglagletsyon na ni Doc. Maganda sa atong kultura murag. No, 'di ba mga Pinoy? Oh. Likay gletsyon. So, I mean kung practical ka lang mas siyempre, alam naman di ka na mo kaon later kung nagkanang dami. Mangita mangyapong kagdami po, no? So, eventually kailangan yun know, kung okay mo siya pa pero or hindi. Katudok, subay ni anak, madala ra ba daw kambal? Kanang isa po, isa ko common question. Usually, bihira na siya madalag ka ng, wala tayo inom ka na inom mo ka ng pampatunaw. Okay. No? Wala tayo inana eh. Na mga pwede mareseta pero hindi siya assurance. Yes. Pwede po ta maghatag ka ng yung tawag na antispasmodic para lang dili mo sige contract ng gallbladder. Pero kana sila mga temporary lang maguna sila. Ang pwede po gato, like I said, iwasan ng fatty food pero kung baga pa murag temporary lang sila noon sa Yes. No? Eventually, what if no, lalo na kung let's say napang sa 20s, 30s, taas pang imuhang expected na lifespan. So, dagan pa kayo gusto sulayon, kaunon, diba? Hopeful. Labi nagna-deprive sa una niya. Gusto na ikwarta karon, gusto kayo magsigilang og kaon. Kasi mo travel ka, gusto mo tilawan ng food din. No? Siyempre, mamaginangon sa nato. Yes. Anak po, na makapalipay. Pero kana lang po, kung masubraan, dili po maayo. Kana po, kung masubraan. Dok, pipila po sa mga pangutana sa netizens nga, kining tanggalon di ay ang abdo kung magkanang gabi na or dili ba dai pwede nga ang bato lang ang tanggalon do? Kana po lang isa common question no Dok, di dai pwede tanggalon bato lang. Kay ani man guni siya kung bato lang imong tanggalon, tapos itayin imong tanggal bladder. Well, number one, pwede mag-form siya usab. Ang imong bato kay na man ang gallbladder pa man. Pwede siya mag-form usab. Number two is kung katulang po di mo buhaton, pwede katong gi-repair nimo na gallbladder, mabli siya. Uy. No? Tanggalon na lang yun ay, Dok. Tanggalon na lang, ano pinaka-safe. Umawag yun na siya ang gold standard, tanggalon siya. Tanggalon gallbladder. Dok, if ever wala na gallbladder, unsa man po'y mahitabuan na sa toang lawas? Unsa epektuhan na, Dok? Actually, wala man. Okay lang, kaya again, more of storage naman siya. No? So, just like kung tanggalon ng appendix, walay significant na mahitabo sa pasyente. So, sa'yo na iban, musuti lang, Dok, mura naglay-layom ng libang, pero temporary lang to siya, okay lang na siya, walay problema. Okay. Walay life-changing na mahitabo kung sakali tanggalon. At least makahinga tagtanong diha. Ang nindot ganyan na kay
Ang nindot gani ana kay dati manggod wala pa tong ginatawag na laparoscopy. Yes, Katong Doc. gagmay lang gani ang samad gani. Dati manggod abri pa ka buhat kag samad diri sa ilalom. Tapos pag inana manggod mag-cut kag muscle so medyo dugay-dugay ang recovery. Karon manggod natay ginatawag na laparoscopic cholecystectomy. So kadto lang gamay na buslot. Tapos the next day pwede na mo uli. And then the next day pwede na kabalik sa trabaho. Kadto na kanindot. Dili kayo naki-option na nato. Okay, at least klaro na, Doc. Salamat kaayo. Unya, napoy mga nangutana, Doc, unsa day bawal kung panahon nga ang usa ka pasyente maoperahan na, Doc. Sige, katubod isa ako mong question, no? Actually, kung pagkaon ng storyahon, kung katuha gallbladder natong storyahon na wala may bawal. Wala man siya bawal. Pero siguro kung mabawal man ta, in general na. Yes. No? The usual na bawal ang sobra katamis, sobra kadaghan tambok, sobra kadaghan anything. Pag maoperahan na, Doc? Not just for gallbladder, okay. pero for the general well-being ba? No? Okay. I mean, in general. Yes. Lain mo gid kung sobra. Oo, no? yes po. Dili po mayo kung sobra po. No? Kaya usay, okay, pwede na ko ani kay tanggalan mo kung gallbladder, no, may bawal sa kuha. Tinuod, dili siya maka-apekto sa imo with regards sa kaya wala na kay gallbladder. Pero syempre, what if sa inyong pamilya na prone ka sa diabetes, prone ka sa high blood. Yes. So, lain na po doon na storya na po. Okay. Doc, sa imuhang kining pagpanagbaho or kanang ganing sa imong profession karon, unsay imuhang namatikdan, Doc, sa ingon ani nga sakit? Daghan ba ang mga pasyente dinhi sa syudad ang dunay sakit sa abdo? Actually, common po siya. Common siya. Klase-klase. Again, may uban na symptomatic, napoy uban na asymptomatic wala symptoms. So, ang usual step na pag symptomatic, kato, ultrasound, mga pinaka-unsay. Importante na diagnostic steps para may bala kung naibato. And then, pag ma-diagnose na nato, kato, mag-storya na taon sa mga pwede buhaton. Ang asymptomatic na mention ako ganina na pwede dili operahan. Pero may ubang kaso na mag-recommend yung tag surgery. So, unsa man tong mga kaso na to, no? Buta na to, traveler ka. Yes. Perminti ka sa gawas, let's say seaman ba or sa sikag biyahe. Isa siya ka-indikasyon bisan wala kay sintomas. Okay. Kaya what if atakihon ka during sa imong biyahe? Yes. Kanya walay facility dito. So kato na mga certain indications yapon. Okay, sige, Doc. Doc, okay lang ba sa mga mangutana mi unsa ang challenges nimo panahon nga mag-opera ka og mga sakit sa abdo? Ang ginasulti nako premise sa patient kay lahi-lahi magud ang anatomy sa tao. Yes. Kintahi mag laparoscopic surgery ta, no? Ginamention nako usahay na kintahi man ang anatomy nimo is tan-aw nako dili siya safe to proceed sa lap, no? Kay again, ang bantayanon mo nato diha during surgery is katong mga tubo na importante. Yes. Nay tubo na apil pagputol, naputay tubo na dapat iwasan nato, no? So kung tan-aw nato grabe ang pilit ba? Yes. Or dili mao yang anatomy, no? Usay i-heads up na ko daan na possibility na basig mag-convert ko kang itaw na open katong klasikan. So, basically kato siya. Isa sa mga challenges. Katong ang pinaka-challenge would be kung grabe yung mga pilit-pilit sa sulod. Tungod kay na sila previous surgery. Usay na may nanay, medyo lisod na sila i-lap. So, convert ta usay open. Sa pinaka-challenge, katong gi-mention ako kaganina, katong usay na elderly na diabetic na lapa na sa sulod ka na, medyo lisod-lisod po na. Kanong mga high blood, Doc? Lisod po na sila operahan? Dili man. Okay. Dili man tanan. Dili tanan diabetic po na may uban diabetic na okay lang. Pero napoy uban na mabutang punto na lata na no? Kay again, lahi ilang ma-feel na pain kumapa. Sakit para siya pero naantos-antos pa niya. Yes. Pero sa sulod ay grabe nila ito. Naiinana manggod. Ang high blood not necessarily. Ang usual lang man, ang bantayan lang mo sa high blood is kailangan na nato i-refer siya ang internal medicine niya or sa cardiologist niya para na makontrol ang hypertension. Pero okay lang na siya, may problema na.
Okay, sige. Salamat nga na, Doc. Lastly, or before your announcement or kanang napakaidugang advisory, marag tips lang aron magpabiling ayos ang APDO ug makaangkon pud og maayong panglawas. Siguro, well, in general, Yes. bantayon lang itong mga kinaon na to. Mhm. Huwag mo Kanag sulti yun, no? bawal lang. Pero huwag mo sulti bawal lang karne, bawal ang tambok. Siyempre, part man po na sa Yes. sa itong mga pagkaon, no? Siguro akong unsa na is control lang. Dili lang ta pa sobra. No? Kabalo lang ta na siguro kutob diri lang o kabalo po ta na kung mudagan kog kaon ani. Tinood maling ako karon pero basig lito basi magkabato. Ug siguro Magmahay. ug siguro mag-alat po siguro tag time kung pwede makapangitatag paagi na maka-exercise ta maski Yes. dili kailangan intense na exercise man maski walking gani pwede na no Yes, walking no. ba kung nagadagan nindot pod Bye, Oo, di ba, bye. Doc? Oo. Sama sa mga, Doc. Oo. ganun ba ka na mga tagadagan nung sa kay para makakaon Yeah. Kana lang po, Doc. So, usually, exercise and katong disiplina sa pagkaon. Well, okay naman mo kaon gyapon ka na. For me mo kaon gyapon og village school. Yes po. Mo kaon gyapon ka na. Pero unsa lang ako binabantayan ako kung gaon sa kadaghan. No. Alright. Salamat kayo, Doc, no, sa impormasyon bahin Thank you, sa APDO ug sakit sa APDO. Doc, basin doon na pa kay gusto ipaabot sa ato ang netizens, mga listeners, diya sa ato ang DXDC Digital, any advisory or announcements po? Sa Davao Doctor, sabi niya natawag na service case. Sa man na siya, Doc? So, service case, usually magod ang thinking is, basig mahal diya. Pwede, no? Yes. Mo na thinking. Pero actually, namin ginatawag na service case. Murag, in a way, murag siya charity case. Murag na na-budget ki alat ang hospital for that one. So, unsay mga kaso na pwede? Pwede ka mga gallstone. Pwede po ka ng mga, let's say, thyroid cancer. Cancer sa suso. Breast cancer. Yes, Doc. Which is, consolidated ka ron, Breast Cancer Awareness Month. No? Yes. Cancer sa tiyan or sa bituka ba or danlak ba. So kana sila pwede na to sila i-cater. Ang requirement lang is na ikaw doon na i-PhilHealth. Walay lain possible complication ng pasyente, no? Yes. Pasabot pag-assess sa amo ang resident surgeons nato, pag-assess is okay, tanaw na to dili ni siya magdugay. No? Kaya syempre kung tanaw na to pag dugay, syempre limited lang magpudugay ng funds na to. Yes, no? No? Kaya So- private so medyo limited ng funds. Funds na ka lang every year. Pero kanunay na siya, Doc, ang kanang tuloy-tuloy programa. na siya. Okay. Kaso karon is pa humanay na ta for this year. So kung kinsa may unsa na mga katong gi-mention ako, kato pwede ta mag-inquire sa Davao Doc, go to any consultant surgeon or any resident surgeon, pwede explain sa inyo Yes. no? Kato kay syempre mag-next year na ta so na po Ayun na po yung funds mga for that one. Oo, yes, Doc. Okay. So kato at least murag unsa na to siya, pay forward na to sa hospital. Okay, Doc. Thank you kaayo sa imong panahon, Doc, din sa to ang programa sa DXDC Digital. And until next time, Doc, pagod-uwan ta din. Thank you po sa pag-invite sa kuha din. Yes po. Salamat, Doc. Sa Salamat. kanunay, welcome ka din Dr. Wesley Reyes, usa ka surgeon sa Davao Doctors Hospital. Mga kasama tong gihisgutan ang bahin sa APDO o sakit sa APDO ug mga higala daghan patag hisgutan sa tong episode sa serbisyong straight to the point. Do not forget to follow, like and share our page DXDC Digital ug ang uban natong social media accounts. Daghang salamat mga kasama hangtod sa sunod nga higayon.